Niko. Gibutangan. Balik ko na mong lechon. Nasa Antinisa, oh. Hi guys. Yes. Ayun sa naglitson. Naasi ko anda ni, oh. Si Pululoy. Among i-lechon check. Kung na okay na ba. Wala pa na daw? Napagod na. Hauna na. Kaya gikarga na ang lechon. Ay, gikarga. Gibit-bit na nila ang lechon. Lechones. Tuwa na. Ay na pa. Dala na si Papa sa iyahang pangapi. Maayong buntag sa inyong tanan. Si Mother Marites. Umiksina na naman si Mother Marites ngayon. Sayo o pangapi si Papa. Diara. Asa magkapaingon, Mama? Agpamahog sa baboy. Lalagi si Mama Ilang nagdala sa sapal kay bahugan niya iyahang alagang baboy. So diretso na ta didto kay ito anay lechon na dala na. Kuan man niya kanang ansa ni? Biko ni? Putumaya, Putumaya Biko. Didto man isa nagkuan lechon. Di arata. Di Marvin? Biko. Wala, unsa una ah? Patulo sa very lechon jud siya, no? Lechon paksiw. Pwede magpa-picture? Pa-picture. Pa-picture sa lechon, di ara. Basig maligid na kuan na. Basig mapuliw ka. Tuhog. Trapo. Isa pala jacket. Wala jacket na tinisa. Ala. Ay, ala. Sige. Dito rin ibutang sa panola nisa. Si Dudong. Oh. Lah, ora sila ang nagkuan. Nah, wa na. Wa na gisulod na jud ang lechon. Eskwela pa kami rian? Unsa na oras no? Lagi. Hala ako sad. Transfer na to dadto. Dutchland. Bantay sa bata de. Ara man tong basto ni. Oy, tampal sa ako ite, medalo sa iyo mo. Auntie, derati. Sige, kana. Yabi lang plato de. Dong, ali na dong. Mother Marites. Oh. Diara guys, nanghatag na sa basyo. So mag-eat na mi karon taod-taod. Wala, walay kutsilyo. Oh. Sundang para bahay. Nay kutsilyo. Dami dagan basira. Bibi napay basiyo. Napay basiyo. Di sa Alin auntie? Ano yung mga bata? Bakasyon na. Nahigo na lang yung pasar. Magaligid mo papasarang mo kasi mo kang adlawan. Ay, kay dana. Ang kasara ko pa. Salamat kay Lord.
Very good, Geraldine. Kuan siya? Chicken. Ah, bread roll. Ito pa ang lechon gikuan pa siya. Di tad-tad paniniko. Sakto ra kapag kaluto. Dara panit. Dara ka Ate Mercy. So, dani ta magplastar. Kaya wala pa man nagutad. Kani sa atong kaunon. Ah, dili man siya kay kuan di ay. Gibutangan. Giahak ni siniko gido. Kawan Korean na sa mama. Ang tinisa. Ang panit. Tulanan na lang. Si Sherwin nag-uli siya kagabi. Dito siya natulog sa among payag. Nakaramat siya, oh. Gibutan kayo ni Nico ang kwanong tiil. Nakikita na ng tiil. Kagaya na po ng bata diyan nga nagduol-duol. Kasi saan mami, nagkuha na ko mami. May buntag niya, alin na kayo na. Naulahin na ka. Asa na sila nikuan? Gawas ta diri kay para makalugar jud. Makalugar jud. Bitaw di ara ang ako. Kaunta si Ate Caroline oh. Bam hamal jud. Hamal gid ah. Hamal jud. Digdig palkan si kay asa na ta magplaster, dani ra ko magplaster sa kuan. Di rata mag-itsos-itsos pa kay bambam na niya. Kaon G, asa magkuan? Yang tinisa po do. Ako para sa pagsikiting. Para sa tikiting. Kaunta. Kaunta, tanan. Mandapal na guys. Mandapal ta. Bambam. Ang iyang panit, kuan siya kana ang dili siya ingon nga crispy nga hunit. Naay hunit nga panit niya napoy dili. Ang mga aon tanin nyo, tanan. Nangaon na po sila oh. Busy na po sila. Diba? Kaon. Bambam. Dahil bintoy, asa dapet. Nakaplastar po. Tutoy? Sana ulit son kaayo. Talagsa, mapunta pa kakaon sa lechon. Di man ingon nga kada adlaw tamo kaog lechon. Tapos si Auntie. Di kada ano sila. Hi. Pamahaw. Wala may sulod na. Pamahaw guys. Hamal guys. Panit sa litson. Panit sa lechon. Mga bata oh. Ay, di musikat ali dyan. Gwapo kayong bata oh. Buti kayo buyag, buti kayo buyag. Buong kayo. Ay, di musikat ani. Musikat adi. Yan.
Naghinuktok lagi si Kuya na mother. Unsa man luto? Kuwangan kagluto. Unsaon ang gikaon ni Mother Marites kay kana raman tanan oh. Si Nico man nagatag na sa til. Ulit na ako guys, nanakubahin. Guys, ulit ako guys, Dugangan pag ipus ka ilog, ya. Tawa kasi kung iso, di ko lutang bali-balik. Hala, paglahos din eh, paglahos na pagkanta na pasayaw. Siya na isa magsulo. Kantaw sayaw. Oh, kanta og solo. Ikaw ko lutang balik-balik sa lang sa inyo. Adlaw kini. Oy, ang ako mo. pagbalik-balik na nalabian gabi eh. Na ato na ginuo ko ato na gini sa ramen. Kantahan naman mo. Ara mas si Mother Marites. Ala, ang bata oh, ang bata puti ra ba kay buyag oh. Oh. Puti ra ba buyag oh, puti kay buyag. Asa ni kanti nagkatulog? Na maudi ay nagpukawa bes mama dito. Asa ko no nagpaingon. Interview gid na. Paingon namig uli unya si Mother Marites tua. Si Auntie Inday. Na si Jimbo. Oh kana timing. Unsay man? Grinder deap. Deap na mo karon ba? Adto sa dito ko tumasan tinday na to. Dali ko na bisita na mo. Nagiahak. Unsa mo gidati? Biko. Biko. Agingon ako sa nising sa dito sa sapag abi. Siya naghamos. Payo na may kuli. Bahalang na sa ginawa ko. May pagkamarites gini. Thank you so much to all of you guys. Dera mga marites. Happy birthday gyud ni Auntie Emma. Ika 73
years old. Di ba? Hayahay na kayo na nga edad. 73 years old. Ang uban gani Ginoo ko. Pila pay edad agka kuan na. Mao na kana nga edad hayahay na kay naa. So thank you so much. Nara ang ako mga kauban. I love you all guys and sana hindi ma-skip ang ads. I love you so much. Ang akong bring house di ara. Humot kaayo ni siya. Kani siya ay Sampaguita. Rosal. Bitaw, thank you so much. I love you all. Bye-bye.